itong kita ng bayhanan diri day? Si kuan man na, si katubang manaptan, bakit sa ganyan ato? Si... Maning? Oh, manaptan man na, basin galililit na gay patay na pikas. Na may payag ba? Ay una, ito namatay diha, ilaga, baki, mo lang baho kayo. Sad ba ulang nini? O kasi gilili anak niya, oy kay murang magalili og nagjurjir ba? Ayaw, di ma. Tanawa sa na nani. po nimo, abi kasi pangagwala dira. Ay di po tanawa po na iyang dililian oh. Naunsa? Ay nana. Excuse me. Ay, Yes. yes. Kanang ako tapitang balay ni Saryo. Buhi pa sariyo man. Ay sis. Wala dili po ko. Kuan po lang po akong toyo. Dili sa kumanabtan ng adlaw. Si Saryo? Ay, ang nanay, buhi pa sad. Ay dili si Saryo jud akong toyo. Dili bahin sa patay akong toyo. Buhi ang akong toyo diha. Ay, maningil kang Saryo. Na diha. Ay! Ang buhi ni Saryo. Ay dili. Patay na gyud. Ha? Ang iyang buhi patay na. Lagi. Ay di sad ko ba patuyang nga. Ay kung tuan ng dambing good. Dili pod buhi kada kong buhi aton. Sam siya Bitaw ka. Oh, bitaw unsa bitay mo tuyo? Si Saryo lagi akong toyo. Lagi na diha sila ha. Mingaw kay ilang balay pero baw lang basig natulog sa sulod ba adto lang. Sige ako lang nerbuhon ha. Salamat ha. Ay, nato, dito patay iya ha. Oh, day. Patay ang buhi. Ayo. Ayo. Sar. Ay. Ay, na si Sar. Ay, wala ra ba akong banan dire? Asa di ay? Muntan ka mag-asa. Sige, balik lang ko unya ha. Igabot pa sin maulit to siya ha. Sige, day. A few moments later. Ayo. Ayo. Ay, day. Unsa naman sad? Ay, mong bana ba? Si Sar bana na? Wala lagi akong bana. Ganihan na to nila ka wa pa ni uli. Asam din si Sar di ay. Sure di ka? Na, wag ba asa ka ng usa siya oras sa mauli? Wala ko kay baw pero hapon pa to mo uli. No. Ay, ang buding ulang si Sar budi ay. Uy, asa na siya tigaduan di ay. Dili ka mangutana. Uy. Mangutana pa mangga unsa ka daw ka niya? Hindi mo ginangutana kung asa si Cesar kay na ako tuyo niya. Importante lang jud. Na pala gigila ko, mo uli na to hapon. Gahi golo ha. Hapon ba ta uli? Oh, Sige pwede ra akong pabuton na rin. ayaw na lang kay dugay pa to mo uli. Hala, importante ra ba dyan akong tuyo yun ni Cesar ay. Unsa ba tuyo nimo? Ay basta, una ra na ako isulti inig abot niya. Kaya alam siya nga dili pasaba nimo. Ay, mo di ay. No. Babay day kaniya ni mahala ka? Uy, Babay day kaniya? Para. Bubay gud taw. Dili na pwede mo ari ka diri. Sige mga balita sa kumbana, ha? Ano? Bubay ra niya pwede mangita. Oh, babay kaniya, inal. Ko tingin ara din mo batasan na. Eh, kay ko lang. Kasado na ako kumbana ha? Kasado mo yan niya. Wa ko lang ko kasado mo, kay kasado mo ko. Kita ka na. Nagpakasal tayo mong duha. Ginoon ka na ako. Ako ra kami day duha. Sa mo. Seryo. Ilangan batasan na. Nasudlan ko ni bako ka ang ulo ni asawa no. Pasensya na kay Kalin, pasensya na kay ka. Pasensya. Sa man ron. Sa man ron. Ha? Kay baba. Istintoan niya. Seryo ha? Uli. Hindi ko mapatulong. Ayaw na ba? Kanang kuan man. Unsa man ay mapagbugno en taon oy. Ari na nang 3,000 ako seryo. Imuhang 3,000 nga utang gibugdam ako sa imong asawa. Ang hila jud kay batas mo so maudi ay nga dili ipasaba ni seryo nga mo si kwarta. Jud kay batas na. Diyan kay. Hoy. Ay na si pahod kung usap ha. Pare mo asawa ay pusa na. Sorry. Magkamusulting eh. Kuan man dito. Nalingil man dito. Nasa mo siyang gibugno. Di sa kumusturya nimo kay baw kung sa batasan nimo kay baw kag nakoy utang. Abi man ako babayad to nimo. Iya sang gibugno bang di ta ko mabayad pa ato. Sa baka dira wa sa ka magpaybaw nga nangutang may kato. Kay baw ko mo sugot ka di man. Basi pa barangay ko atog mo. Ikaw ba ha? Bahala ka din ha. Ikaw bang? Ano ako may ako namugno ato. Ikaw pala utang kay kanta ko. Kano manirado man ka? Masarap ati ka. Limay ka kay nakasako. Pabarangay ko tay pulis ko. Patay ko. Ikaw pa na kana manirada ka narado nga nakasaka. Buhay, duawa ko sa police station ha. Action. Na. Gisa, naunsa naman ni duha.
Karabyo kita di Manila ka nang katawag mayo ba?